Padung na may karon sa Manunggal Peak. Kauban ako ang kauban gyapon ako gyapon more gyapon third wheel gyapon ko. Closed doors, I'm a fool for your love. Yo mga kabuhags, padung na may karon sa Manunggal Peak. Kauban ako ang kauban gyapon ako gyapon more gyapon third wheel gyapon ko. Nga uniform mi og Mount Talinis, oh, orange na orange. Padung may karon, time check 10 AM and wami kay bog pila ka hours padung dito. So kita-kits sa Mount Manunggal, guys. Bye bye. Padung na mi, guys, karon may entrance ni kon? 500 for 400 ang tour guide. Good for 5. Pero uno may kay nami nakasabay, tulo na may kasabay sila ma'am nasa tubangan sila. Tara. Matod sa among tour guide, muna daw ni nabilin nga tanom nga manunggal. Muna daw ni isa diri na hibilin. So mo ni siya. Nami karon, guys, sa camping site. Muna camping site kon sa camping site sa Manunggal, pero nag-camp may gabi dito sa High Peak diri sa Manunggal. Talagsara daw mag-camp diri. Visual daw na dito sa may High Peak at mga campingan gabi. And mo ni ang ribulto ni magsaysay, Ramon magsaysay, guys. Muari mo sa Mount Manunggal, lapok kaayo. So dapat careful lang sa dalan. May lapok kayo. Five minutes na lang pasaka. Mga buhags padung dito. 5 minutes. Last 5 minutes. Una ta? Ay, okay ra. Okay, Roy. Walang iwanan. Ay, huwag mo na galing dili mo dagan. Yo guys, naabot na mi diri sa pinaka-peak. So dito dahan yung tao. Medyo lisod kayong dalan. Dapat wala kay dala kayo nga mga butang para comfortable ka mo lakaw padung diri. Kaya ang bato grabe kayo. Lisod kayo. And mo na mi karon tawad. Ang trek na mo dire padong 30 minutes, so medyo hinay among facing, so nahimong 40 minutes. So karon abot na mi finally dire sa Manunggal Peak. So let's get it on, guys.
Yo guys, abot ako sa pinaka-peak diri sa Panunggal. Congratulations. Medyo daghan kita oh. So dito may magpa-picture. Gamay kayong bato. So members na mo diri. Nice kayo. Nakauban. Go, go, Connie. Kaway, kaway. Ito sa bato. Kanay sa Lagi sa... Yung pinaka-pick mo ning... O saan tawag ganyan ni boss? Lions, ha? Kasi tawag ani nga kon? Lion's Head. Lion's Head. Parang bagyo. Ano ba 'to? Lion King bilang. Lion King. Lion King daw bro. Dia ang pinaka scenic kay view tanan dito. Wala na yabang ka diha ha. Wala yabang ka diha. Yo mga kapuhags, pabalik na mi karon. And special thanks kay Kuya, ay boss Jerome. Kani inyong kaaday nga guide kay nindot kayo. Okay kayo? Okay, kayo. Nya kauban na photographer na mo nga tulo three ladies diri oh. Taga asa di mo? Taga asa mo? Awkward. Cebu City daw sila. Thanks. Enjoy kay mi diri. Ay kalimti si Kuya nga among guide diri kanin yung ko i-hire ni sunod. Jerome daw, Jerome apelyido ba? Rosalejos. Jerome Rosalejos. Thanks guys. Shout out kay ni Shout out sa STG. si STG ni Master Jaco, kisa man Tanan sa si STG. Kuya Leandro, sa mga mananaps, Errol, sa balain, Joan. Errol silang katuban. Tanan na lang. Mga mananaps. Lagi na sa group chat. O tanan tapos la tike sa baban sila Mama Marge, sila Mama Master, Cheng, sa baban si Chay. Chichay, si Errol, JD, si Ryan, si Tintin, saban. Sa baban, mura. Sa tanan. Wa pa ma-mention, pasaylo ami. Okay na. Thank you. Yo guys, mo din ang Mount Pinatubos engine nya diri daw na plane crash si 1, 2, 3, smart. Ramon magsaysay nya only one survivor si to Nestor Mata. Ngayon mo ni Mr. iya Mata. Mount Pinatubos engine tapos mo ni ang nabilis nga engine. Original engine niya ang mga body parts nga uban. Gikuan daw gi tawag ani gibaligya na siguro mga lakal. Halina. Nahalin na daw. So nindot kayo di nga experience kay na kita na sa dato ang history diri ba. Sabog na may kapoy kayo. Naon sa may karon mga unta. 1 PM namin kabalik diri sa station nila. Mga on may kigutom na kapoy kayo sa. Thank you Mount Manunggal campsite. Mato na pud mi sa Mauyog seng. Mauyog Peak. It's 3:21 PM. And medyo hapon na pero kaya na daw sa oras ang Mauyog. 30 minutes daw pasaka sa peak. And na ay 300 pesos nga guide fee nga 50 pesos sa entrance fee daw. So tara, ato na to ang Mauyog Peak. Let's get it on guys.
Yo, what is up guys? Naami karon sa JBR. Wala may madayon sa Mount. Sa itong dapat mauyog kay ipit na sa oras. And alas 4 na pa dong. So nalabyan na mo ng JBR sa mga pet ni Dere. So let's get it up guys. Na entrance fee nga 55 pesos diri sa GBR. So ang imo makita diri is bridge, mga klase-klaseng tanom, bulak, and sa likod ako ang bridge. So kami karon sa zipline pero si Rudy lang mo sakay kay out of time na. Alis na sa area. So, nasa may kantin dito si Babaw. Kantin and the zip line. And tanaw rin. Pila bayad din? Kaya? 150 per head ang zip line. Kana. Musakay ka, Seng? Dili musakay yung tanaw rin ito. Pwede rin ito. Kuni ang zipline pero di mo sakay. Sayang. Ano yung oras? Yeah. Per ride? Kitang tulo? Ang each? Ito raw, tanaw lang muna mo sa kanya. Ikan pa doon dito. May ko ba? Lupa ni ko no? Bridge guys. Medyo tawag ni. Log kayo. Hinay kon. Pwede na bilin kon. Muli na may karon kay gipit na sa oras. So time is 4:30 and we're going home right now. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, guys.